Ito guys, ang lawa ni Ka-90s. Ka-90s. Ito guys, ang lawa ni Ka-90s. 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 Ito guys, ang lawa ni Ka-90 guys. So, maliit. Tagalog diha. Maliit guys, ang lawa ni Ka-90. At ang kanilang load na ginagamit, Red Venom load. Red Venom load. Red Venom load. Ito guys. Ito naman guys, akin to guys, lawa guys. Tingnan mo naman lakin guys. Oh. Tingnan mo naman lakin guys. Oh. Ito nakin. Natin, sige. Ang load na ko guys. Tulog guys, tulog guys. Tulog guys. Baka na guys. Baka na. Baka na guys. Magkalaman na guys, magkalaman. Ano to guys? City G's na tapat guys. City G's. Maliit to guys, maliit to guys, kang Ito load ka 90 guys. Oh. Ito 10. Ito. Pito lang. Napakaliit ito guys. Ito nakapalaki. Hangga. Promote natin ng ano guys nila, mga tolo. Ipadali din talog sa kan. Ka-90s load. Shout out kay Ronald Cortez ha. Tara nga pagbuhi. Apps, ato na ko nung guys oh. Kumanda na lines. Lines, jeans and lines May- guys. Ito Cebu Lines. Cebu Lines to guys. Ang load na ginagamit nito guys. Kang anong pangalan ng mga ano nyo? Mga vlog nyo? Ito na guys. Ano pangalan? Sige na, magkaalaman na. Ang vlog nito. Magkaalaman na guys. Kaalaman na guys. Pero sa pagbuhi. Ito Cebu Lines to ha, Cebu Lines. Ako ang nagkondisyon ito. One man conditioning. Dito. One man conditioning. One man conditioning ha. Magkaalaman na guys ha. Guys, magkaalaman na guys. Yan. Magkalaman na guys. Magkaalaman na guys. Magkaalaman na. Yan. Magkaalaman na guys. Magkaalaman na guys. Magkaalaman na guys. Talo talaga ang pula guys. Talo talaga ang pula guys. Wala talagang sinabi ang Cebu guys. Ayan, si Tigis yan guys ha. Grabe guys. So, Aray, napakatindi yun ang load guys ni. Sino pa eh? Wala pa. Guys, grabe guys. Oh. Ayun no. Yun lang. Yun lang ang malakas ka-90 load guys. Oh yun lang. Shout out sa mga ka-90 loads. Shout out sa mga ka-90 loads. Chicken fight. Chicken fight. Pwede chicken fight natin. Kasi ang Cebu Lines tulo. May chicken battle pa. Tingnan natin. Ito, kahit bilog ang mundo. Stroke na. Laban pa to guys. Yung natalo guys, yung natalo. Yung natalo yung pangribanta. Yung natalo na. Oh, yun lang. Yun. Guys, Guys, ito talo ang guys. Cebu Lines 1 month conditioning ha.